Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kinilaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. I'm sure daghan naman naghuwat diha sa mga bago natong istorya nga atong idalit kaninyo. And karon na nasa taylain nga atong tagano kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa itong mga kaiksunan diya nga wala pa maka-subscribe, please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify sad mo sa mga bagong istorya nga atong ipadangat diha kaninyo. And sa mga nangita sa mga daan natong mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe o click lang sa ang notification button. And pinaagi sa pag-support ninyo kung wa ninyo ni madungog kining ato ang pagbasa sa mga suwat sa ako ang kaugalingong channel. Please tell them sa nag-upload ani nga maikog sad sila sa effort nga among gibuhat para makahatag og pagtulunan og kalingawan sa kadaghanan unya di mananghid nga i-play sa ilahang channel. So kato sang ginan nga mopada sa ilahang kaugalingong suwat, pwede sana ninyo ipadangat sa papajoesuperb@gmail.com o i-check na lang ninyo ang video description below na dito itong email ad para makuha gyud ninyo ang saktong address nga ato ang mapadadaan sa ato ang mga istorya. And karong adlaw ang istorya ni Barb ang ato ang tagaan og pagtagad. Ang iyang kaagi diyang bata pa. Diri lang sa itong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Barb, taga-probinsya sa Cebu. Gisuwat na ko niya akong istorya kay gusto na ko i-share ang akong kaagi niya tong bata pa ko. Manghinaot ko nga makuhaan og leksyon ug pagtulunan ang akong istorya kay nakaibaw kong na daghan ang mga nagtan-aw karon nga pareho sa ako ang sitwasyon. Niya to nagedad kong 3 anyos, nagbuwag ang akong mga ginikanan. Nilayas ang akong mama ug gibiyaan ming upat ka man nag-igsuon. Ako ang ikatulo ug ang among kamanghuran kay 10 months old pa. Nikalit lang kuwa ang akong mama. Wa na nanghit, basta lang kay nahanaw. Sama sa buwa, Papa Joe. Ang among lola nga inahan sa mong papa, wa na mahibuong kay ang si Papa manggod palahubog man sad kaayo. Wala na siguro kagwanta si mama mo nga nilayas ug bisan og naapay gamayng bata. Wala madugay na hibawaan sa kong papa asa ni ato si mama. Gidala ko sa kong papa para apason si mama. Mo nga giapas na mo kay pabaliko na mo sa mua. Pero wa gyud ni kuyog ang akong inahan. Di na ko mobalik sa ato. Ikaw na po ang bahala sa itong mga anak. Tubag pa sa akong mama, Papa Joe. Wa gyud mi nahimo kay di na magid siya mobalik sa amo. Abi ganin namo nga mausab na si papa o di na maghubog-hubog pero wala. Nisamot man noon ang iyahang bisyo. Pasagdan lamin niya kami iyang mga anak. Napoy mga adlaw nga mahubog si Papa o di makauli sa gabi mo nga wapod may panihapon. Mauli si Papa nga buntag na. Unya diha pa siya maglungag ug mao na pud ang time nga makakaon mi. Naimong tambag niya nga muhunong na sa pag-inom para mobalik ang akong mama. Pero wagid ni niya buhata. Mas ni grabe pa. Na mga time nga moabot siya nga hubog nga tungang gabi na ug nangatug na mi. Pampukawon mi og tagsa para pangutanon kung naabot na ba si mama. Naghando pa siguro siya nga unta mobalik si mama pero saon man pagbalik sa akong mama nga wa man siya gipakitang kausaban. Ang trabaho sa akong papa niadto Papa Joe kay driver lang sa sikad. Pero paglabay sa pila ka tuig gibilin mi niya kami nag-igsuon sa among lola. Kay mularga ko na siya og syudad para mantrabaho. Bisan nagpalahubog ang akong amahan pero love kay nako siya. Purting hilak nako diyang
Iya kong giingnan nga, Day, mulakaw sa papa nimo ha. Manrabaho sa ko sa syudad para daghantag kwarta. Wa ko musugot nga mulakaw si papa kay mingawon ko niya. Kay si papa, suod na ko, papa's girl ko. Kada mahubog si papa, ako gina siyang apason sa iyang giinuman. Unya si papa kay di man gyud muli, mao nga di pug kumulakaw. Magpaabot ko. Kano sa siya mahuman og inom para magdungan mi og panguli. Ang buhaton sa kong papa, iya kong hapinan og dahon daplin sa diskuhan. Samtang siya mag-inom. Unya, ang sahon na lang ko niya, inig pauli na mo. Unya kay hubog na lagi si papa, magugos pagyud nako, nakaagi bitaw miglapukon nga daan, medyo nang pagkasukamod namong duha. Gipunit ra pud ko ni papa og naglunang sa lapok unya giuli sa amua unya nangatog ming duha. Pagmata nako pagkaugma mo nalay ako nakit-an nga si papa nga puting lapuka sa lawas. Unya pagtan-aw nako sa mga bukton, lawas ug batiis nagkalapok pud og taman Papa Joe. Puwerte na akong katawa. Pagkahinumdum sa miyaging gabi nga hubog man kay si papa nga nagkugos nako unya na slide mi sa dalan ug nalunang sa lapok. Ingon niya na nga akong memory sa akong amahan nga di nako malimtan. Di man tinuod nga maayog binuhatan sa usa ka amahan nga to siyang anak pero happy ko nga maguban-uban sa akong amahan Papa Joe. Ug karon nananghid na siya nga mulakaw. Di ko musugot. Puwerte na akong hilak pero way nabuhat ang akong hilak kay nilakaw gyud siya. Iya ming gibiyaan mo nga puwerte na akong guula Papa Joe. Gibili ming upat nga manigsuon sa akong lola nga puwerte pod nga pobriha. Mo nga kami managigsuon mutabang sa mong lola para makakwarta. Mangahoy mi para ibaligya. Among itumod ang among kahoy sa pikas barangay. Lisod ra ba kaayo nga gianan kay mulabang pa ka og sapa aron makatabok mi sa among baligyaan sa among mga kahoy. Malipay na kami managigsuon nga makatabang sa among lola. Among usahon ang among halin para makapalit og usa ka gantang nga bugas. Maninda pud mi sa eskwelahan og pan Bisaya o kanang gitawag og salbaro. Kami ra pud ang naghimo. Ini kagabi maghulma mi daan unya lutuon sa kadlawon para naay mabaligya ini kabuntag. Walay adlaw nga di ko mingawon sa kong papa. Labi na gyud og bago pa ko nabunalan. Kining bata palagi naa jud tay mga pagkalinga. Mabunalan dayon ko sa akong lola. Nakasuway pagani ko nga gipainom ko sa akong lola og linaga nga lastiko og nilaga nga kasing. Pero ang pirmi nga silot gyud nga akong madawat kay luhod sa asin. Kada dapat sa bunal sa akong lawas magpanawag ko sa pangan sa akong papa. Magpakitabang ko sa akong papa nga useless gyapon kay wa siya. Nagidad na kog 11. Grade 3 ko niya to. Ug usa ka buntag nga naglakaw mi paingon o kuy ka kumangod paingon sa eskwelahan. Akong giingnan nga kumangod nga, Dong, ayaw saba nilang lula ha kay mulakaw ko. Apason ako si papa. Nitubag po nga kumangod nga, asa man nimo apason si papa nakatuod ka kung asa siya. Oh, kibaw ko to sa syudad si papa. Tubag ko pa. Grade 1 pa lang ako mangod ug niuyo na pud siya nga akong apason ako ang akong amahan. Wa mi idea niya itong gayuna ug unsa ang outside world Papa Joe. Abi na mo og sayon ra. Gihaton nako akong mangod sa classroom. Dong, di ay 2 pesos oh. Imo na ni, ipalit ning makaon nimo ha kay moadto nako. Matod ko pa. Sige Ate Barb, pagdalig-balik ka kay gimingaw na pud ko ni Papa. Makita gyud ako nga malipayon ang mga mata sa akong mangod. Hopeful siya nga makakita og balik sa among amahan. Human ako pahiluna sa akong manghod nilakaw ko paingon sa terminal unya nagpaabot ko bus nga Corominas. Pwede pa man mo sakay niya ang bata bisag way pliti. Basta magtindog lang. Nakasakay ko sa Corominas, nagtindog ko sud sa 4 ka oras nga biyahe paingon sa syudad. Ang akong dala niya to Papa Joe kay mga libro na ako sa school. 2 pesos o nga akong baon para unta paniud to nga giputos pa og hinaog nga dahon sa saging. Human sa pila ka oras nga biyahe naabot ko sa terminal. Ang Corominas bus unya nagsugod na og panganaog ang mga pasahero mo nga ninaog pug ko. Nanglakaw ang mga tao mo nga nisunod pug ko.
Nagsunod-sunod lang ko sa mga tao, hangtod nga nagkahinay-hinay sila og kawala. Unya ako na lang ang nahabilin. Nagsige kog lingi-lingi kung asa ang akong papa. Sa pagtuo magod nako nga inighunong nako sa Corominas, mo na ang syudad unya makit-an ako ang akong amahan. Nadugay na kong lakaw-lakaw akong nabasahan ang Manalili Street ug dito ko nangitag kalingkuran. Nakita ko gamay nga kahoy sa daplin ug nilingkod ko ug gibukhad ang daan akong bawon para maniud to. Mukhaon kong daan para kung makit-an ako si Papa, busog na kong daan. Wa, naging kumuhawa dito. Kasi pagtuulagin ako, nga moagi si Papa. Dito, basin, moagi o basin unya o di nako makitaan, mo nga nagpabili na dyan ko sa kalugar. Naglingkod ako dito, hangtod nga naabtan ako og gabi. Ngit-ngit na kaayo. Wa, yung ko'y nakitaan bisan og anino na lang sa akong papa. Di ay mga tao nga nakabantay na ako, giduol ko sa duha ka mga tao gipangutana. Ganihara man may kabantay nimo. Nagpakilimos ka? Pangutana pa nila nako. Dili oy, naglingkod ako diri kay akong gipaabot akong papa. Tubag ko pa. Asa man day imong papa? Padayon pa silang interview diri kanako. Ang gisulti nila nga nilayas ko sa among balay sa probinsya para apaso ng akong papa. Kay bawo day ka og asa ning Cebu? Ug asa imong papa? Naka-address imong papa? Wala lagi. Ang akong naibawaan nga naa siya sa syudad. Pagtuo magud nako nga inigunong sa bus, mao na ang syudad ug dali ra nako makitan si papa. Tubag ko pa. Sus, kadako aning syudad. Kung ganahan ka kuyog na lang sa mua kay magpangutanan na lang ta. Matod pa nila nako. Duha ka man nagsuon nga nagdalan nako sa ilang balay unya ilang gipangutan nilang mama kung unsay matabang nila sa pagpangita sa akong papa. Nah, kalisod ano pang taon nga way address oy. Tubag pa sa ilang mama. Ang ibuhat sa mga nagsuon gidala kog balik sa Manalili unya ila kong gipalitan og karton. Gipahimutan ko nila ilawom sa punuan sa kahoy kay adto lang ko patulgon. Gibiyaan ako sa mga nagsuon ug ako na lang ang nagdusara nga naglingkod sa karton. Pero wa madugay. Nibalik ra ang manag-igsuon. Nami nabawan makatabang nimo Barb. Ugma na ay mo ari nga magtiayon nga buta para magpalimos. May pamukuyog kanila. Niya itong gabi na dito ko natug sa daplin sa karsada. Nagbanig ko karton. Pagkaugma niabot ang nagsuon kauban na magtiayon nga makililimos. Ang bana maoy buta o niya ang asawa makakita ug siya ang nagguyod sa buta. Dito nga adlaw ni kuyo ko nilang pakilimos, Papa Joe. Dito mi nagpakilimos sa jeep o taxi nga manghunong. Mag-usab-usab mig lokasyon kung asa ang fiesta o daghang tao labi na og Domingo adto mi. Kung asa mi maamtan og kagabion, adto pud mi matug. Pero mi gumitabo nga abugon mi sa mga sikyo kay samukan na mo nga anak mi magbanig og karton atubangan sa ilahang tindahan. Dako kayo na kong pasalamat sa matiayon kay mga buutan kay sila. Dili nila kuhaon ang akong kita. Kung pilay maabot sa kwarta sa magpagpakilimos, ako aragyo na Papa Joe. Di nila hilabtan. Ang mga sinsiyo nga among kita sa pagpalimos, amo dayong ipatibuok sa mga tindahan og permigyo ko makasab-an. Ikaw na sad, bahuawi nung bata ka Lakaw na kay wakoy tibok puro sa ni sinsiyo. Mo ni pirmi na ko madungog sa mga tindahan nga akong nga patibukon sa akong mga sinsiyo. Mulakaw na lang pugudayon. Kay kibaw man pug ko. Nga baho nagyud kayo ko. Kay wa ba ako'y ligo-ligo. Mga 1 month na ko nga nang limos niya to diyang nibalhin na pud mig laing ruta. Dito na pud mi sa ibabaw Mandawi. Usa kay gayon niya to human sa mong adlaw sa pagpalimos kisugo ko sa akong nanay. Ang asawa sa buta. Nagtahod na magug nanay niya kay buutan man siya o gitratar ko niya nga murag iyahang anak. Barb, adtos karinderya ka. Pamalit og pagkaon nato unya patibuok na lang pud sa tong kita. Ayaw lang paduol, palayo lang kay bahuan man pud sila nimo, abugon na pud kanila. Matud pa sa akong nanay. Ditabok na ko at bang diin naa dito ang karinderya.
gitawag nako o gitawag na nako ang trabahante sa karinderya pero nagpalayo lang ko para di siya bahuan. Pero lahing tao ang niduol nako. Usa ka tiguang babae ug ningon siya nako nga, ugwa ko masayop, ikaw man gitong bata nga gibalita sa TV Patrol Central Visayas nga gipangita kini Kagyo sa inyo ha? Gipangutan ako sa tiguang ug nitugan po ko nga nagpalimos na ko. Kauban ang magtiayon nga buta. Giingnan ko niya nga adtuon daw namo magtiayon. Sumoto nga giadto namo si nanay sa atbang. Giingnan niya si nanay nga gipangita na daw ko sa amo. Gibalita pagani ko sa TV o gipakita ang akong picture. Nakasabot sila nga ihatod ko balik sa bus terminal. Ang magtiayon nga nagpahimutang na kong pasakay sa bus nga Corominas, ila pang giinstruksyonan ang konduktor sa bus nga panaugon ko inig-agi namo sa among lugar. Ug mao to Papa Joe. Nagalingkod ako sa nagdagan nga bus. Ug samtang nagaduol ang bus sa among lungsod, gibati na kong kabalaka kay kibawag yun ko nga makulutahan na pug ko sa ako ang lola. Nilayas ba ako? Sa una gani nga dugay lang ko mauli kay magduwa sa silingan, paimnon man gani kog nilaga nga lastiko, unsa nakahato nga nilayas kog pila ka buwan. Nisamot na gyud ang akong kahadlok din nakit-an na nako ang simbahan sa among lungsod. Ang akong gibuhat napatugtog ko ug medyo nitago aron di ko makit-an sa konduktor. Mao to nga nilapas gyud. Naabot ko sa pikas lungsod. Diha pa nakabantay ang konduktor. Gipahunong niya ang bus ug nagpaabot og lain na sad nga Corominas nga bus nga pabalik ug iya kong gipasakay. Gisabot pa niya ang lain konduktor nga ipasure gyud ko nga hunong sa lungsod. Ang ilang nabawaan nga basta naan ako sa simbahan sa mua makatultol nako sa among balay. Mo na ang gibuhat sa konduktor. Iya kong gihunong gyud tungod sa simbahan ug giingnan nga mudritso na kuno pauli sa amo. Ug tuod man, gihunong nako sa bus ug ninaog ko sa bus ug niadto ko sa luyo sa simbahan. Pero wag yun mawa ang akong kahadlok nga mabunalan sa akong lola. Mao nga imbis muli ko sa mua, niadto ko sa terminal ug nisakay na sad og laing Corominas nga bus ug nibalik sa syudad. Samtang naglarga na ang bus paingon sa syudad, wa na ko ihunong sa paghila kay nahadlok na pug ko kung asa ko muadto inig-abot sa syudad. Kay wa man jud ko kabaw, asa na ko pangitaon ang magtiayon nga buta. Pila may istorya nabalik na pug ko og syudad, pero wa na ko muhawa sa terminal. Diha ra gyud ko sa kilig sigig ampong unta makit-an ako si Papa. Kada tao nga moagi akong klaruhon ug lantawon gyud nako labi na kung lalaki kay basin si Papa. Pero pila ka oras na ko naglingkod dito, wag gyud ni agi nga amahan nako. Mo nga nahinay-hinay kog lakaw hangtod nga naabot ko sa dalan sa simbahan padung sa Santo Niño. Nisud ko sa simbahan ug niluhod, gikan sa pultahan, naglakaw ko nga nagluhod hangtod nakaabot ko sa may altar. Samtang nagluhod ko siyog ampo nga Ginoo, dadain taon ng akong mga tiil sa nahimutangan sa akong Papa. Muna sige na kong ibalik-balik na ko pangayo sa Ginoo, Papa Joe. Human na kong luhod sa simbahan, nigawas na kuog, padayon ko sa kong paglakaw, unya way tumong. Hangtod nga nakagiko ko sa kakarinderya ug nihunong ko para mukaon. Ikaw raw sa mukaon, day? Pangutana pa sa Silvidora. O ako ra, tubag ko pa. Kitagan ko niya og order o sa akong order o niya pagkahuman ako kaon ni tindog na ko. Pero nangutana na sa babae na ako. Tagasa day ka, asam ka mo adto? O gitudaanan ako siya sa tinuod. Ang maong babae nga taga-probinsya ko og niaril lang jud ko sa syudad kay gipangita nako ang akong amahan. Dali kuyog nako natin tuon. Matud pa sa babae unya iya kong gidala sa usa ka balay. Iyang gituktok ang pultahan sa balay ug wa madugay na abli kini ug usa ka hamtong babae ang akong nakit-an. Nisiga ang mga mata sa babae nga sama sa nakakita og multo. Dayon niingon nga, "Mahayo kay buhi pa ka di ay oy. Malipay gyud ti mong Papa kung makita nimo." Natinga ako sa gisulti sa mong babae. Ug didto ako nadiskubrian ang dakong milagro nga gipakita sa Ginoo nako. Gamahanan gyud ang Ginoo, Papa Joe, nga gidala ko niya. Ang akong mga tiil sa karinderya kay nakapamilyar di ay ang tag-iya sa karinderya ug mao di ay na nga iya kong gipangutana. Ang tag-iya sa karinderya mao pud di ay ang tag-iya sa giabangan nga balay ni Papa. Ug katong babae nga niabli sa pultahan
Mao ang bagong asawa sa akong papa. Dali Barb, sudri sa balay, matud pa sa asawa sa akong papa. Iyaw giligo o gilisan og limpyong sinina unya gipakaon. Iniguman ni mo kaon atong apason ni mong papa ha. Matud pa sa iyang asawa. Pagkuman ako kaon, nanglakaw na dahil mi sa asawa sa akong papa. Ug tuod man, diha na mi sa layo, gitudlo niya kung asa nahimutang ang akong papa. Barb, turaos papa ni mo na maligya og ice cream. Matud pa niya. Nang lugmaw nga akong mga luha pagkakita na ko sa kong amahan, Papa Joe. Nga busy kaayo nga naninda. Samtang nagkaduol mi siyang nimutangan, gibati na ko ang kauwaw ug nitago ko sa likod sa iyang asawa. Nakabantay akong papag nangutan na nga, kinsa man na? Di pahawa ang iyang asawa sa katubangan aron makitaan ko ug kinsay nagtago sa iyang likod. Nakita gyud nako ang dakong kakurat sa akong papa ug nakaluhod siya sa yuta pagkakita niya nako, Papa Joe. Barb, salamat sa Ginoo kay buhi pa ka. Pila ka buwan na misig pangita ni mo Apin mo patay ka na. Nakahilak akong papas kalipay. Ako po nakahilak kay wa ko magdahom. Nga importante day ko kay ila kong gipangita og naabot pa ang akong naong sa TV. Mao nga nakaila ang tag-iya sa karinderya nako. Gikakos ko taman sa kong papa dungan sa mong panagilakay duha. Kabalo ka Barb, kada uli nako. Sige dyan ko kapit sa mga basurahan. Akong pangukayo ng mga basura kung na ako'y makitaan nga dakong putos sa plastik, akong muslutan kay basig nga makita bisag imon lang patayng lawas. Uso pa manggod nitong panahon na ang chap-chap lady nga patio niya putol-putulon dayon isud sa plastic, Papa Joe. Mao ang ako yung taong amahan sige pamuslot sa mga plastik sa basura kay nagtuo naman sila. Yawa na ko, Papa Joe. Giadto na po sa kong papa ang mga radio station para i-public service unya naay makita ang bata. Siya po ang ni-report sa TV Patrol Visayas, Papa Joe, kung nabay nakita ang bata. Ipakita gyud dito ang akong naong, akong full name ug ang akong address. Malipayon na kay akong papa kay kauban na nako ang akong papa nga maoy hinungdan nga naglaroy-laroy ko sa kadalanan sa Cebu City. Nagulo ko gamay kay naamdi siya bagong asawa pero wala sila'y anak. Ug maayo man pud ang tinagdan sa iyaha nga asawa nga ako ang stepmother, Papa Joe. Pila ka adlaw nilabay nabalitaan na pud sa tanan nga nakita-an ako. Usa ka adlaw niadto dihay niadto sa amoa og nagpaila nga akong iyaan sa side sa akong mama. Gisugo daw siya sa akong mama nga ipakuha ko. Nagistorya sila sa akong papa og usay plano nga nung ipakuha ko. Pagkatotoo ni Duol si Papa og ningon nga, "Ato lang ka sa imong mama Barb. Kay mas okay man ang kahimtang dito kay na may makatiman nimo. Kung dili ka na mo matiman pagtaman kay ako busy man kay ko sa pagpaninda og ice cream. Nga imong stepmother naay trabaho. Usa may mahimo ko ug mao ilang desisyon. Samtang namutos ko sa akong mga gamit, nagsige na kog hilak. Di lang ko makatuo nga iya kong ihatag sa akong inahan. Kibaw siya nga akong gusto. Akong papa ang rason nga nung nagpalaboy-laboy ko nagpakilimos ko sa kadalanan, Papa Joe. Iyan akong yano og intrigo sa akong inahan nga wa na ko makiti sukad pa nga nilaya siya sa amoa dihang gamay pa ko. Nadalagi ko sa akong iyaan sa ilahang balay pero wa ang akong mama kay nagtrabaho sa Manila. Na mga anak kong iyaan unya strikta kay siya. Pero okay na lang kay iyang kong kipa-eskwela unya nilabay ang usa ka tuig gikuha ang tulo nako kay igsuon sa probinsya para mag-uban mig puyo tanan. 13 anyos ko diyang nauli si mama gikan sa Manila ug maupod to ang unang higayon nga nagkatubang mi sukad sa iyahang pagbiya, Papa Joe. Nilabay ang pila ka adlaw nibalik na pud si mama sa Manila ug nabilin ming manag-igsuon. Pero paglabay sa laing mga adlaw gipalayas mi sa among iyaan ug gipabalhin sa laing igsuon sa ako ang mama. Ang bago namang gipuy-an kay way anak kay usa man siya ka mahuyang. Maayo kay siya ug siya nagtudlo namo nga di magdumot sa mong mga iyaan o sa akong iyaan nga nagpalayas namo. Ingon siya nga kung moabot daw o mag-abot mi mo bless lang gyapon mi or moamin mi ug mangayo og katahuran.
Wala ko hisabting ano. Naman unta may mga ginikanan pareho mambuhi sila si mama ug papa. Pero nganong di man sila kapapuyo namo. Instead, muramig bula nga ilang gipasa-pasa. Sa daghang pamilya karon, usa sa labing kasakit nga realidad mao ang pagkabungkag sa usa ka panimalay. Ang usa ka guba nga pamilya di lang nagpasabot nga buwag na ang ginikanan kundi usa kini kakahimtang nga puno sa kasakit, kagubot ug kakulang sa gugma. Sa kasagaran nga labing grabe nga nagaantos mao ang mga bata. Dili sila makapili sa ilang kahimtang apan sila ang unang mapektuhan sa mga desisyon nga gibuhat sa ilahang mga ginikanan. Usas mga hinungdan nga sa pagkaguba sa pamilya mao ang irresponsableng desisyon sa mga ginikanan. Pananglitan, adunay mga ginikanan nga mibiya sa ilang mga anak aron mangita og laing kinabuhi, mga bit ug musud sa kalibutanong tinguha nga way hunahuna kung unsay epekto niini sa ilang mga anak. Ang ilang kalit nga pagbiya nagbilin og dakong kasakit sa mga bata nga way kaluoy nga nangita lang unta og paghigugma og atensyon. Ang mga bata nga nabiyaan sila mga ginikanan sagad mag-antos sa emotional trauma. Sila makasinati og kalibog, kasuko, kahadlok ug kasubo. Mangutana sila sa ilang kaugalingon kung nganong gibiyaan sila. Kung dili ba sila angayan, higugmaon o kung unsay ilang sala. Ang pagdako nga way suporta o presensya sa ginikanan mahimong hinungdan sa ilang problema sa pagsalig-sad sa uban. Ug usahay, mahimong rason sa ilahang kabangis o pagkahuyang sa ilahang kaugalingon. Daghan sa mga bata nga napugos og trabaho, bisan pa sila nga angay paunta sila nga muskwela. Tungod kay way ginikanan nga moatiman og mo palayo o mo paluyo nila. Sila ang napakabana sa ilang kaugalingon ug usahay sa ilahang mga igsuon. Ang tibok kinabuhi sa mga bata mausab tungod lang sa kadesisyon nga way pagahuna-huna kung unsay dangatan ani unsay kaugmaon. Dili yun sayon nga mahimong bata nga mabiyaan, apan mas dili sayon nga mahimong ginikanan nga dili andam sa responsibilidad. Ang paghimo og pamilya usa ka dakong responsibilidad. O kinahanglan nga ang tanang desisyon nga buhaton dunay konsiderasyon sa kaayuhan sa mga anak. Papadyo sa pagsuwat nako ning akong kaagi sa akong pagkabata, niya ako karon sa abroad nagtrabaho. Minyo na day ko og dunay usa ka anak nga nabiyaan pod. Hinaponta nga sa mga nananaw karon doon na mo'y nakatunan sa akong istorya. Daghang salamat, imo matatampo, Barb. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
hanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso, sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe,